for 15 years nga nag-teach ko, daghan na kay ko bullying nakitaan niya. Antod niya ang bully magdahom nga ang iyang gibully di mo sukol, magpadayon og balik-balik ang gibully. Pero mao na akong gibuhat sa bully. Usually kung sakpan ako ang bully, ako nang ino na, sige, tungod ng bully mo ga, so kusgan ka. No, kusgan ka no. Ale, ikay tigkaw sa tubig ha. Ikay punani ang mga galon sa CR. Tinga na akong pabuhat nila. Ano, magamit po nilang kusog. No, at least ang ilang kusog nagamit sa sakto nga paagi. So kana lang ako ika-advise kung ay mambuli nimo, sukol. Kung di ka kasukol kay di nimo kayang suklan, pangayig tabang duol sa kaila nimo. Kay akong balikon, dili sa tanang panahon na ay mong teacher o dili sa tanang panahon mo kuyog imong parents sa inyong classroom, dili. So kung ikaw na lang unsaon sa di mo buhaton, wala ra, magpabuli ra. Ayaw, di pwede mo daghan ang mga bully ana, magsalig ang mga bully ana. Og akong balikon, di nimo matangtang ang bullying na ginay bully. Bisag asa ka mo adto na ginay bully, either you are the bully or you are the victim.